We are here guys. Barangay Kaubang, Pintuyan, Southern Leyte. Siyempre, shout out sa atong suki nga customer, si Sir Loloy. Idol gyud ni nato kay kung wala siya, basin noodles na lang tapirmi. Padulong na unta mi pauli, pero mi decide mi nga mo hapit kay mangita og pangsudan. Kay kabalo namo, inigabot sa sugod, aw automatic, mas mahal ang presyo. Murag over Joe ug past Joe ang presyo. Pero diri, presko na, barato pa. Maog yun ni ang advantage kung mohapit ka sa lugar nga gikan mismo sa dagat ang kuha. Salamat kaayo Sir Loloy kay nakales jud mi sa presyo. Makatipid ta, unya makabusog pagyud. Para sa mga curious, unsa man nga isda ilang kuha. Tamarong ug bulis, dagko kaayo, murag panglumba sa dagat. Fresh pa kaayo, murag kita pagyud ang nakauna ug tan-aw pag-ambak gikan sa dagat. So kung mangita mo og isda nga lami, fresh, ug dili bugat sa bulsa, ari na gyud mo sa Kaubang, Pintuyan. Dili gyud mo magmahay kay limpyo, presko, ug murag libre pa, ug smile ang mga tawo diri. Sa tanan nato nga suki, salamat kaayo. Ug sa mga wala pa kaanhi, testingin ninyo kay basin diri mo ma-in love. Dili lang sa isda, apil na sa vibes sa lugar. See you next time, guys.